Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Pero sa dili umamatay na kasakit nga ako gibati. Unahon ko na sa pagpatay ang tao nga mo hinungdan ini nga akong gibati. Jenny! Jenny! Ayaw ka na buhata. Kung dili ka gusto buhaton ko ka na, balik na ako. Mas masabot ka masakitan kung magkibalik ko mo. Samtang laing babae ang gipitik sa kong kasing-kasing. Oh. I'm sorry. I'm sorry. Let's forget everything. Just like before. Mag-away ta. Then, we kiss and make up. Gusto kayo dito ba? Oh, let's do it again, darling. Let's do it again. Jenny! Jenny, stop! No! Oh, di mo gusto. Ipakita ko di mo mas maayo pa ko sa kama kaysa ng kabayana. Ipakita ko di mo. Jenny! I can't believe it! Mas maayo siya kay nako! Mao ba? Pangayunan niya ang 6 milyones ka piso sa sunod adlaw. Sa ako buhaton. Saan ko magsulti sa Armando nga nakinahanglan ko ingon ni anak kadako nga kantidad. Diyos ko. Karon ako makaam ko sa kadako sa sayop nga ko nahimo. Kinahanglan dili masayod si Armando nga nalambigit ko sa laing lalaki. Kinahanglan makapalayo na kami kay Kantine. Hi nang imong bisita. Armando, we have to go. Huh? Karon na. Sa Manila. Bisan sa Manila lang una ta. Then, ato na kita manuka dito. Paingon sa laing nasod. Please. Gusto na ko magpalayo din eh. Please. Please, Armando. Magpalayo na ta. Ipalayo na ko kikan din eh. Agad-agad. Psst. Kurog graw sa. I'm sorry ngayon kung yan ang imo kinakatan tungod sa kong gibuhat. I'm really sorry. Sa man nakainom ka ba si Matamal? No. Gusto na ko magpalayo. Nagabati ka man ako. Gusto na kong magpalayo. Agad Kung nabalaka ka sa dangatan sa umaabot mong anak uban sa imong kabit, then susintuan to siya. Dili ko mapugong, bisan kapila mo pa sa padadi, ug tuwa na kita sa layo. I wouldn't care, Armando. Just please, magpalayo na ta din eh, please. Mura na kong mamatay sa kahadlok. Agad. Salamat sa pagkatod ako. Kuto Venus Gate. Miss Beautiful. Si Gwapo. Walay sa pa yan, oy. Sa sunod akong balik, ikaw niya kaya po i-ables Gate, ha? Ano nga? Magkasuri nga ako sa kinan. Ay, haing ben mo igipak mo sa kinan, Sir Gwapo. Wa na. Ipagwardyahan na. Pero sa sunod adlaw magpalit ko bago. Mucho dinero na ko sa sunod adlaw. Nga, hatagan iti kagregalo, ha? Ay, tinuod, sir? Unsa mat? Gluta. Aron mo puti ka. Sir, oy, maninuod man. Bye, Sir Gwapo. Bye, Guaps! Bye, Jerome. Oh.
Bay Ere? Nganong niya ka? Kuan bay, ganang. Taon-taon na bang utang ko, magkita ko. Namasin ko nga, ma-timingan ta ka din sa inyo. O, na-timingan kita ka. Kumusta? That okay? Ngayon akong gipulihan og lain. Uy, Jenny, isyo na da. Gusto kang masahal ko sa kinsay Chiri. yung gipulin ako. Jenny, husto na. Husto na. Dali na. Sakay na No, sa ato, sakay na. no, Sakay na. no. Oh. Nagsulti pa me. May, sorry ha, sorry. Pero hubog ni mabayan ha. Ihatod ko na isa sila. Lago rin yata ka dito sa imong gipuyan. Napagkipo ka dito? Oo, ana, may balay na ko. Sige. Ito na yung mag-ex kay Murag. Hubog-hubog. Dili ko niya ex. Dili ko niya ex. Wa ko mo dawat nga nagbuwag mi. Let's go, Jenny. Sige na, sakay No, na. no, dili ko Sakay na lagi. sakay. Sakay na. Dili ko. Bye. Sorry ha. Biyan tao na ka. No problem. Ingats. Kita tapuhon. Kalois kong migo, nagmatalag buntag. Wa lang siya kalibutan, ngapit na ko. Hapit ako madato tungod sa iyang inahan. Oo. Ngunayam gani ko parente. Nimo pa ba? Tanasan na ato nang pakiksultihan si Day Melody. Kita kasing. Wagi gawas-gawas ang kwarto sa kan kanina. Ay sa akong tanaw, may dakong problema ng bata. Ikaw ba'y lumpongon ni mong amahag anak? Di ba ka maproblema? Sabada sana, uy. Putok ko kumulog tabi, uy. Lumpong ba, uroy? Upagani ta may bawas tinuod yun nga istorya. Ikarege nga wala ka gusto tong anak ni Armando Melody. Ay, o, lagi. Pero wa man ko maingon nga sila na. Kung makagusto di ay ang usa, sila na dayon. Ambot lang. Basta kay kun ako, adto ko sa amahan kay mas kwartahan. Ay, wag yung kay batasan. Bisag unsaon ka sana, oy. Kwarta ragoy imong gihuna-huna. Oy, unsa man di ay sing, ha? Mabuhi ka goy kwarta. May umaabot na god as lang anak god. As maay nga adto siya Armando kay kwartahan o ngoy amahan siyang gimapdos. Ikaw singno karon pa ko kibaw da. Kanahade kig batan-on ha. Unsa? Nausa ka? Ako naman hinuoy sa daan. Oh, nganong ditom gyud ka postas pikas be. Wa, oy, wa ko'y gipustahan nilang duha. Mas gusto ko nga makalingkawa si Day Melody ni ining maong sitwasyon. Kay bisag unsaon nato sa pagsulti, nangilog gihapon siya sa asawa. Ay dili magud kinahanglang mangilog. Pwede ramang makigsao. Unsa? Sharing ba? Yabagog yung kag-utok sa daoy. Uli na singay. Oy, gihingilan ko ni mo. Oh, kay mooban ko. Gimingaw na kong kopay sing. Tana, uli na. Nakabaway na pag-usap siya katang akong napainom siyang tanong. Kung magtanaw ko niya, makonsensya ko. Ako ang ginungdan nga na siya niya. Lahi na si Agata nga akong maina. Ang Agata nga kanunang makig-socialize siya mga kaida. Karon aniya, puno sa depresyon na ang itsura. Gituyo ka sa kay kayunan nga maingon siya ni ini. Aron tili na mo badayon ni Melody ang among sabot nga magpalayo. Apan buot siya gatang na mo biya na kami din. Dili ko makaako sa pagpalayo kang Melody ug sa maabot na mong anak. Naglibog ako. Kinsa ang angay kong piliyon. Si Melody ug ang among umaabot nga anak o ang akong asawa. Naglibog ko. Naglibog na kayo ko. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!